Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Oo. Ay, lagi paghila kay mo samot ka bati mong naong. Na, dili na ka-cute ni mo naong o basta mo hilak ka. Lula sabi. To. Padung to. Ayaw lagi ko na ako na usab ang imong naong. Total, kami naman sa makakita sa imong naong. Wa may lain. Sige. Di lang ko mag-ul. Basta sure mo ha. Cute ko. Cute gani. Cute lagi ka ng naong nimo nga murag pudol. Ay, kakumuton man gani gusto mo naong, bebe. Kakumuton ko ka-cute. Nya. Unsa may plano ni Muro ni Kay. Ay akong gusto nga anhilang una tining dapita. Mao na ni mamahimot ang Pinoy anan. Aw. Mao magkay mong gusto. Pero Unsa naman sana pero nimo to. wa man. Oo, ato na lagong anaron ang atong kaugalingon ni Dapita. Sa pamay mahimo nako. Nindot ko ang tagipanghagis. Pero sa mga liding man ko. Isad maayo. O, bitaw, bati. Mao na to. Galigid maayo nga manghagis ka. Human na kasi mo trabaho? Sige sawa. Ato na lang mus gawas paghuwat sa akong tawag. Butaan na sa suwa ka oh. Makasabot siya di mong sultihan sa. Og siya makatabang na tos pagbantay sa mahal nga Reyna. Hindi kay, tanawa na ko ng kamot sa Reyna. Nagbitay naman lagi na. Mo gani, Uy. Hala! Nga ninahabong mo niyang kamot gikan skilid. mo na nakapahibong kaayo ni Kay. Huwag ko mangilabutan ha. Nya ikaw lula. Wasa ka pangilabot kay nahibungod ka. Mo gani, Ikaw rin kayo makapangilabutan na ni Kay. Uwa ko mo dool sa Reyna karong buntaga to. hala, kung mao ka na, Makahimo rin siya paglihok. Mahal nga Reyna? Mahal nga Reyna? Ikaw bang mihagbong sa imong kamot, ha? Mahal nga Reyna? Mahal nga rin na. Tagay migilanan nga. Ikaw yun ang milihok. Uwa man siya mulihok. Pero ang pangutan ha. Kung nanong nagbitay ng iyong kamot. La, ikaw na ibantay sa Reyna karon ha? Kay manglakaw Miss Toto. ha? Biyan sa kunyo dire. Ay, kabala ka la. Na ang sawa nga ibilin ako. Araw mo bantay ninyo. May tabo-tabo na mo sa day karon. Pero may man yun na nga doon ay tao diha. Ay, kuyawan ni mo nga pagka sundaw sa. Magbuot ka kung asa ka magpaso-paso. Oh, prinsipi ko. Mao nga gihatagan ko gigayon sa ari nga magpaso-paso lang. Oh, ako sa taga din nagugkos ging harian. Igipatingog na sa ng tumpita. Dunan sa tingali ka sa ulugan. Ay, murag, doon na sa kalihukan in palasyo na. O klaro na lang kayo. Dali na yan, Doy. Adto ta tungod sa dakong biranda sa ari. Ana na mo gawas ang hari karon. Kinaan naman ang lalaking magtrumpita. Dali. Ha? Maguna tas mga tao sa pagduol ubos sa Miranda Sari. To, nga nang hilumon man kayo kadiha. Di mo ganahan mo kiat ni Kay. Ay, naunsa man taon ka, uy. Ayaw ko'y pagpakawa sa paglaom. Asan mo sa tayo ni karon? Ganahan lang ko nga magsusi sa palibot inig dapita. Nga to na may utangan. Mayo ka diha kay ganahan pa ka. Ako dari? Di na. Nga no. Dili na di kaganahan nga makig-uban ako. Oh,
Wala noon, ganahan ko. Pero, ni kay ayaw na. No? Oh, nga naman ka. Huy, unsa may mong ginuktukan? Huwag ko maginuktok ni kay. Tuna ko'y gipamati. Unsa may mong gipamati? Kana kasikas ka kahuyan? Kana mga langgam? Di, kukuan, may nabati ko. Unsa may mong nabati? Murag tingog, Rus. Tingog sa trumpeta. Unsa? Tingog sa trompeta? Wala lagi ko'y nabatian. Na, yun. Murag. Nakabati ng gwaron. Oh, diin man ka makabati. Sa palasyo ni Haring Burak. Tinuod ka to? Trompeta sa palasyo ni Haring Burak ang imong nabati? Oh, lagi. Trumpeta, gidron. Mura marunong nanawag. Nanawag? Oh, mauro ng trumpeta kung magpatapok sa mga tao ang hari. Pero nga nang nakabati man ka, ako wa man lagi. Ikaw naman hinuon ang dunay gahom karon to. Kakusog aron, huwag ka makabati. Wa lagi ko'y nabati. Nana, nahunong ng trupita. Bigawas na sa biranda si Haring Burak. Ug na siyang kilid si Madam Bakukang. Gupaharas bruha. Wala, klaro na kay nga mabulahan na kita ini. Mga gisakpal ko ni gigharian, pamati kamo sa akong pahibaw. Sa makay Ako paibaw niya. kamong pahibawon sa maabot namong panaghiusa ni Prinsesa Rusa. Ayos bruha. Sige, gisisi mo Ug kamong tanan, imbitado sa maabot namong kasal. Yes! Makasal lagi sila! Mabulahan lagi daanin, oy! Libre nga magasud sa adlaw sa akong kasal ang mga dumuduo. Wala! Kasal lagi yun! Yes! Huwag naman ang trumpeta. To, ikaw ra ginakabati is trompeta to. Unya, ang saan mo tayo ini? Luwas ra tayo ning dapita. Kay pangpang na kanang nasa unahan, dili ba? Oh, pangpang na ka na. Ato na sa ta sa pikas bahin magsusi. Asam ka paingon tungubang mga sundao sa hari? Aw, doon na yun ay gisugo ang hari. Adula ko'y laing pahibaw. Uy, asam ka nang ipaibaw ni Haring Burak? Kinsa kaniyo ang magkabasa og sinyas sa aman. Oh. Akong papremyuhan. Ako! Ako! Kamong duha, Kini, saka kamo dili. dali na yun yan, uy! Malaka na ta, dali! Mahal nga hari! Ikaw kini ang Ako, ang igsoon ni Prinsesa Rosa. Ako sa ba ang nagbalikya nila? aniya kapaliay sa kong kingharian, tiguang. Mahal nga hari. Tungod kay, nakauyon ko nini imong gingharian. Labi na gyud sa imong pagpadagan ni. Malinawon kay kinidapita. Nganong nangutana ka man kung kinsa makahubad sa sinya sa amang. Mahal nga hari. Gusto ko nga hubaro ninyo ang ipanulti sa maabot kong reyna. Oh, Kung sa'y buti pasabot, yan ang iyang gisinyas. gusto siya nga himuon ko nimong usa sa imong magtatambag. Mahal nga hari. Ingon masab ko, mahal nga hari. Sige, gikan karon, kamong duha, Oh. apil na sa mutambag ka na ko. Salamat nga mahal nga hari. Salamat. Nakasabot gina kamo sa gisinyas sa akong umaabot ka reyna. Ako maging danak tong nabtan ni kay. Asa man ka paingon kining lapad nga daan, no? Mga tuno bro sa kabayo nga nagmarch up sa yuta. Ayaw na ni kay.
Unsa naman sad to? May nabati na sad ka? May mga tunog sa kabayo nga nagpaingon din eh. Tanawa to. Mga sundao sa hari eh. Nagkabayo. Tago! Masin, manakop na sila. Ug madakpan na sabta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!